Ganiha, nagsakay kog bus, nya na ako'y tapad pasahero lalaki. Nangutan na sa nako. Kay nalibog ko no siya. Katoliko siya, naglibog pa siya. Dagan pa siya kalibgan ba. Ang iyang pangutana, niingon siya nga, kana ko nung panahon sa pangalawat sa Santos nga Misa, ngano ko nung daghan kaayo si Kristo. Daghan ko no si Kristo. Ang iyang ipasabot mga igsoon, aridripikas le minister niya pare. Kadalitok pikas lawas ni Kristo. Ang pikas lawas ni Kristo. Pikas sa lawas ni Kristo. Ngano ko nung daghan si Kristo? Ha? Gipangalawat. Mo na iyang gikalibgan. Ngalibog ko siya ngano ko nung daghan. Nga si Jesus usara mo gid. Ang atong itubag ani, ako man sing gitubag ganiha. Akong ibalik ni pagtubag niya ganiha. Kana siya nganong daghan kaayong nagpangalawat sa mga tao nga pulong lawas ni Kristo. Ang tubag ana, usar gi Jesus. Usar go siya. No? Maugat kana siyang gipasabot ana sa panahon sa pari. Ha? Sa pari, iya ganang gi apod-apod sa mga iyang mga tinuan kanang iyang mga liminister. Gihatag unya iapod-apod, gihatag ina. Unya naay usa ka kamatuoran, no? Aron nato masabtan, no? Diya sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 26 niingon dinhi, samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios og gipikas-pikas niya kini og gihatag sa iyang mga tinun-an. Gihatag sa iyang mga tinun-an. Ha? Ug unya niingon si Jesus dire, dawatan ninyo kini og kana, miingon siya, kini ang akong lawas. Sa ato di ay niingon si Kristo, kini ang akong lawas. Unsa yung gibuhat? Giapod-apod. Ha? Giapod-apod. Inana sad ang pari. Ha? Gibuhat man sa kaparian. No? Kita ram ginagabuhat ni ining Katoliko. Giapod-apod. Unya, niingon ang pari, kini ang lawas ni Kristo. Unya, gipikas-pikas, ug unya, gihatag ang ubang sa minister, ug itong gihatag sa mga tao. Giapod-apod. Kinsa ang giapod-apod? Si Jesus. Ha? Giapod-apod si Jesus. Mao na mga igsuon, kana ang naa sa gipangalawat sa mga tao nga nang minister, si Jesus lang giapo na. Kay giapod-apod man. No? Inana na siya. Example. Nako example ha, mga igsuon. Ikaw manamin ka. Ha? Sa amin, manamin ka. Inig panamin nimo unsa imong nakita? Ang imong naong. No? Imong naong makita aga. Sa amin ka o imong naong makita agad. Kung imo nang bukon, inig buak ana. Katag. Ha? Nagkatag siya ang mga samin. Unya ka nang nagkatag na samin, imo nang lilion, imo nang manamin ka, tan-awon nimo. Dire, imuhang naong. Dire, imong naong. Kanang pikas, imong naong. Tanan, imo nang lilion, puros na imong naong makita. Ha? Ang masay ka na, yan nimo. Uy, Kuko Martin. Gil Pascual. Ang mausang makita. Gid. Ang imong naong makita. Ha? Imong naong, ang lain naong makita. Inana sad ang gipangalawat sa mga tao. Ha? Kana lawas ni Kristo, siya gina mapikas kana siya si Jesus lang gihapon na. Ha? Kaya nga naman gipikas-pikas o gihatag sa mga tinun-an. O unya ang mga tinun-an naghatag sad. Mo na ang mga minister, mga igsuon. Ha?
Mao na, di ta angay nga balibog ni ana. Nga si Jesus sergi usana. Unya, napabgid. Niingon din siya nung tanda sa nako nga, ngano lagi ang pari nga dako mo na iyang ustiya? Ngano man gagmayom ng uban? Ang akong tubag, ana, nganong dako sa pari, ika sa pari nga, ikibayaw niya sa lawas ni Kristo nga bayo nga pan, ha? Dako. Iyan ang giana, aron makita sa mga tao nga nanimba. Ha? Gituyo na dako niya aron makita sa tanan. Monay direct to the point, mao gini siya laktod pag istorya. No? Kana makita sa mga tao ang gamay masan. So mao na nganong dako siya. Ha? Ngan dako siya. Nya kanang dako niyang giana. Iyan na sa Pikason. Ha? Pikason ma niya ug iyang kanon ang gidugmok niya ang iyang gisusa iyang baba. Unya ato lang ibutang. Ha? Miingon ka nganong gagmay mga tao nga mudawat sa hostiya nya ngandang pari dako man. Bi ato ibutang. Kung dako na ihatag sa mga tao, kung dako na siya nga hostiya, di ka matuk-an ko ipasok sa baba. Ha? So gituyos na gamay. Kaya dapat apod gani. Nga naman nga maso sa baba ba? Ha? Mao na mga igsuon. Mao na nga digit ang angay malibog ni ana. Okay? Si Jesus ra gyud na siya ra gyud usa. Bisan daghan pa ng ustiya nga gipakalawat sa mga minister o sa pari. Siya lang gyapon si Jesus. Dili na may tabo nga laing Jesus nga ay naaspikas-pikas. Kinahanglan imong hunaon nga siya lamang. Ha? Siya lamang usa. Sama sa akong give example, kung manamin ka, ang imong naong riging makita, kung buko na siya, inigli-li ni mo sa mga buak. Imo riging naong nga makita, di gina may tabo nga mahimo kang Coco Martin, mahimo kang Pilo Pascual, di gina mahimo. Okay? Daghang salamat, og maayong gabi ng tanan. God bless all.